sa pagsubang sa adlaw. Ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Mayong buntag, mga binati nga igsuon sa pagtuo. Kini gihapon inuhang igsuon sa Facebook. Lord Mike Cormachuelos, maga-welcome kaninong tanan ining adlaw-adlaw natong pamalandong dinhi sa atong programa, inyong programa Lamdag sa Buntag. Diin ang pulong sa Ginoo maoy atong kahayag ug maoy nagagiya sa atong adlaw. Karon nga buntag, idasig kita sa Ginoo nga mopaninguha nga makasulod sa sigpit nga pultahan ang dalan padulong sa kaluwasan. Ang sigpit nga pultahan nga gihisgutan sa ebanghelyo dili kini basta-basta nga masulod. Kinahanglan kini og paningkamot, pagtuo ug kasing-kasing nga mapainubsanon ug mulahutay. Busa uban ni ako karon ini atong paghimuon nga mubo nga pamalandong sa mga pulong sa Ginoo nining kabuntagon ug unta atong maambitan ng kahulugan niini sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Agi og pagsugod kita magaampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langitong Amahan, salamat niining bag-oong adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong gugma ug kaluoy nga kanunay nagdala kanamo sa dalan nga matarong. Bugsiya nga among mga kasing-kasing ug hunahuna aron namong masabtan ang imong kabubuton. Tabangi kami nga magalakaw diha sa dalan padulong sa imong gingharian bisan kini sigpit ug malisod. Hatagi kami og kusog, kalinaw ug paglaom aron magpabilin kaming matinud-anon hangtod sa katapusan. Kini tanan among gipangamuyo, gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mayong buntag, once again, mga binati nga mga kahigalaan. So mahinaot ko nga by this time, nakapamahaw na ang tanan, no? Sulod ang mga tiyan, no? O kunta ready nga mamalandong sa ato ang mga pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Ang atong ebanghelyo nining adlaw, mabasa nato gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 13, versikulos 22 ngadto sa 30. O mao kini ang atong mabasa. Human niini miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan o nadudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, diyutay ra ba ang maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay, apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya, inigtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga nagaingon, 'Sir, ablihin taon ang pultahan.' Mutubag siya kaninyo, 'Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo.' Unya, mutubag usab kamo, mikaon og miinom
kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mo tubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo, pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdanguy-nguy o paggagot sa inyong ngipon, inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, o sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mangabot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habakatan nga motambong sa kanaanan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna. Ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. May isuon mao kini ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. So maayong buntag pag-usab mga binati nga mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdom mi nato nga ang dalan padulong sa langit dili gyud hayahay. Ang pagtuo, pagkamatinud-anon ug pagkamaayo sa kasing-kasing maoy iyawi aron makasulod sa gingharian sa Dios. Muna ang Ginoo nag-awhag kanato nga dili lang ta taman sa pagpahimulos sa iyahang grasya, apan maningkamot ta nga gamito nato kining maong grasya nga gihatag sa Dios kanato matag adlaw aron magkinabuhi subay sa iyahang kabubuton. Sa dili pa ato ang hisgutan ang Memorial Saint or Feast of the Day. Ang atong simbahan niining adlaw nagsaulog sa ordinaryong adlaw sa simbahan. Apan niining adlaw atong gihinumduman ang tanan nga mga santos ug balaan nga nagpaningkamot nga makasulod sa sigpit nga pultahan. So sila nagpuyo sa pagtuo ug pag-alagad taliwala sa kasakit ug pagsulay. Ang ilang kinabuhi nagpakita nga ang kaluwasan sa Dios usa ka gasa. Apan kinahanglan nato kini paningkamutan pinaagi sa atong pagtuo ug buhat. Dunay tulo ka mga puntos nga akong ipaambit kaninyo niining adlaw. Una, nga matud pa sa ebanghelyo ang dalan sa kaluwasan sigpit, lisod, no? Dili siya sayon. Kung mingon tag sigpit nga putahan, nagpasabot kini nga ang pagtuo sa usa ka tawo mailhan nato kung kini subay sa kabubuton sa Ginoo. Sa unsa paagi? Kung kining maong pagtuo dili komportable nga dalan nga agian. Nagpasabot kining maong pagtuo moagi og sakripisyo, pagpasaylo ug kabaguhan sa kinabuhi. Mga buhat nga dili sayon buhaton. Sanglit kini nagkinahanglan nga biyaan ang daan nga kinabuhi. Ang kaluwasan mga igsuon atong timan-an nga dili lamang kini sa mga nagtuo diha sa baba lang taman o istorya lang taman. Kung dili para usab kini sa mga tao nga nagbuhat subay sa kabubuton sa Ginoo. Kaya diha sa mabasa nato na sa Santiago 2:17, ang pagtuo patay kun walay buhat. Kung taman ra sa istorya wala gikinabuhi, patay kining maong pagtuo. So mo nang kinahanglan nga atong susihon ang atong mga pagtuo. Kung sa maning matangas pagtuo, nagpahayahay ba di? Diha sa atong pagkakristohanon. Kay kung taman lang sa pagpahayahay, wala gyud na, sigurado gyud nang wala na masumpay sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang dalan padulong sa ikaluwasan, dalan sa krus, dalan sa sakripisyo, dalan sa kabaguhan, dalan sa pasaylo. Ikaduha nga punto, mga igsuon. Nga diha sa ebanghelyo nagisgot man kini og pultahan sa langit, dalan nga sigpit. Kinahanglan kining sa atong pagpadayon niining maong dalan, kinahanglan gyud ni og pagpaningkamot
Kining kinahanglan usab og pagpabilin, makanunayon nga pagpabilin subay sa kabubuton sa Dios. Kay matud pa sa ebanghelyo ningon diha, daghan ang gusto mo sulod, apan dili tanan ang makasulod. Ngano dili man tanan? Kay taman ra mas primero. Mora ba ni kinaiya kasagarang tao, maayo lang sa sugod, apan dili motiwas. Sa panahon nga maayo pa ang dalan, komportable pa, lami kayo apil-apil sa dalan padulong sa langit. Apan sa panahon nga mingon na gani nga kinahanglan og pasaylo, gawa na musugod na dayog sibaw. Kinahanglan og sakripisyo, di na mo duha-duha na. Kinahanglan nga biyaan ang daang kinabuhi og magbag-o, di na gyud hinuon mosulod. Kay dili man makabiya sa naandan nga kinabuhi. Muni nga ang pagampo mangigsuon, ang pagtuon sa pulong sa Dios ug ang pag-alagad sa uban, mao ni ang mga pultahan nga mag-abli nato padulong sa langit. Di ta magampo minus tagrelasyon sa Dios. Kung dili ta magtuon sa pulong sa Dios, di ta maminaw sa pulong sa Dios, kanunay nga gutom ang atong espiritu, ang atong kalag. Kung di ta moalagad sa uban, wala usab kita mag-alagad sa Dios. Ang pagtuo mga igsuon dili pwede once a week. Kung dili adlaw-adlaw ni nga commitment nato ngadto sa Ginoo. Ikatulo nga punto. Ang kaluwasan dili ni kompetisyon. Ang kaluwasan nagtutok kini sa relasyon. Relasyon nato sa Dios o na sa tanan. Ug ikaduha ang atong relasyon sa atong mga isig ka tawo. Dili na ta pwedeng ikumpara ang atong kaugalingon sa uban, mingon ta nga mas maayo ko ani, mas maayo ko ana, mas maayo ko diha. Kay maigo ni ata sa istorya ni adtong tawo nga parisiyo nga iyahang ikumpara ang iyang kaugalingon sa kubrador sa buhis. Minsan ampo siya, Lord, salamat kay di ko parehaan ng kubrador sa buhis. Mas maayo ko. Timan ina, dili gyud dunggon sa Ginoo kanang pag-ampo nga hinambog. Maoy mas tagaan og kahimutan sa Dios. Tagaan niya pagtagad ang pag-ampo sa mga taong mapaubsanon. Ang tinuod nga pangutana nga angay naturon tubagon ini nga adlaw. Nakaila ba nato ang Dios? Kay mora ba ni pangutana sa Ginoo ditos mga nanuktok sa pultahan ningon ang Ginoo, wa man ko kaila ninyo. Taga-disaman mo, wa man ko kaila. Nagpasabot kining mga tawhana nga wala hiilhi sa Ginoo, wala ni relasyon sa Dios. Dili ni makigistorya sa Dios, kay wa may relasyon. Usa sa mga pinaka-importante nga aspeto sa maayong relasyon, mao kining gitawag nato komunikasyon. Nagpasabot, kung maayo tag relasyon sa Ginoo, we always give time to communicate with God. Doon na ba tayo oras sa pagpakikistorya sa Ginoo matag adlaw? Kanunay ba? How often do we give time for God? Panagsa? Sometimes? Or never? Ayaw ginang never. Lisod kaayo og mingon ta nga never kay klaro na ang ending sa atong kinabuhi. Kun moabot ang panahon nga mongadto na ta atubangan sa Ginoo, manuktok na tas pultahan sa langit. Mingon gyud siya, wa ko kaila ninyo. Pahawa kamong mga daotan, wala ako makaila ka ninyo. Importante kaayo mga igsuon nga buhi ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kung buhi ang atong pagtuo ug binuhatan subay sa kabubuton sa Dios, nan padulong ka sa gingharian sa Dios. Apan kung ang imong pagtuo taman lang sa istorya, walay binuhatan, walay pag-ampo nga makanunayon ngadto sa Dios, walay pagsakripisyo, walay pagpasaylo, walay kabaguhan sa kinabuhi, layo ka sa dalan padulong sa langit. Practical applications. Gining adlaw,
Importante nga maningkamot ta nga mahimong matinumanon sa kabubuton sa Ginoo bisan diha sa gagmayng butang. Kay nagingon ang balaang kasulatan, kinsa kadtong kasaligan sa gagmay, mausab ang kasaligan sa dagko. Kining atong kinabuhi, gamay ra kaay ning kinabuhi. Pinakataas ani usa ka gatos. Gamay. Kung kasaligan taning gamay kinabuhi, saligan usab ta sa Dios sa kinabuhing walay katapusan. Mao na ang dako. Kining kinabuhi para nato murag mao na siguro ni, pero dili mao. Mao ni ang gipasabot sa Ginoo nga gamay nga kinabuhi. Patilaw pa lang ni. Kung dinhi sa kinabuhi nga trial, unya kontento na ta dahil sa pagpakahayahay, we lost the big picture. Nga ang tinuod di ay nga ganti, mao kadtong kinabuhing walay katapusan. Kung nagpahilayo ta sa Ginoo, nagpasabot na nga, di ta angay kasaligan sa dagko, kaysa gagmayng butang, di man ta kasaligan. Ikaduha, mga igsuon, applications na to. Yan po na to, ang atong kaugalingon. Ang atong kasing-kasing matag-adlaw nga, Lord, unta ang akong kasing-kasing kanunay mangita kanimo. Kanunay makigistorya kanimo o kanunay nga makigrelasyon kanimo. Kaya kining atong pagpakigrelasyon sa Dios, usam ni ka grasya. Dili man itungod kay kita ra po'y nagbuot-buot o tinukmod sa ato mismong tawhanong paghigugma, dili. Remember, igsuon nga ang tanang maayong butang nga atong ginahimo, dili atua. Gikan kini sa grasya sa Dios. Kay usa lamang ang tinuod gayud nga matarong. Only God is good. So everything that is good stems from God. It flows from God. Nakahimot tag maayo because of His grace nga iya pong ipaambit sa tuang kinabuhi. Even ang atong pag-ampo sa Ginoo. Kay sa matag pag-ampo na to, it is always God who initiates the contact. It is always God who communicates to us. Mo nang mag-ampo ta, gitagaan ta niya grasya, it is only a response. Igo lang tang mitubag. Siya ang unang nagatawag kanato matag-adlaw. Igo lamang tang misanong, mitubag sa iyang tawag. Mo nang mangayo ta og kalig-on nining adlaw aron likaya nato ang mga tentasyon sa kalibutan nga sigurado yung maghatod natos kapakyasan. Kining kalibutan grabe mo da og ilad. Kinadiha ang ilad sa pagpakasayon, ilad sa pagpabilin sa kinabuhi nga masalaypon. Ikatulo, mutabang ta sa uban nga nanginahanglan. Kaya ang kaluwasan dili lang ni personal. Kabahin usab kini sa pagtambang sa uban nga makasulod sab sila sa langit. Di man pwede mingon ka nga ako ray gustong malangit. Bahala na akong membros pamilya. Bahalag maimpierno na sila. Dili. Ang tanang mga tao nga gitugyan nato, kinahanglan nga kita mahimo usab nga instrumento nga sila makasulod sa langit. Sila maduol sa langit. Ako ba na? Nikamot ko. Nga pinagi sa akong kinabuhi usab. Mas mahimong sayon sa akong asawa nga makasulod sa langit. Ako isip ginikanan, kinahanglan maning kamot. Nga ang akong mga anak, mas makakita sa dalan paingon sa langit. Diha sa ako mismong ihemplo. Sa ako mismong nga kinabuhi. Dili unta ta mahimong mga babag padulong sa langit. Dili unta kita mahimong instrumento nga ato hinuong ipahilayo ang mga tao sa atong kinabuhi. Ipahilayo sa Dios. Ipahilayo sa kamatuoran. Ipahilayo ngadto sa langit ng pultahan. Dili unta kita mao'y mahimong instrumento nga mawala hinuon sila sa dalan padulong sa langit ug magpabili na lamang diha sa kalibutan ug sa iyahang mga tentasyon. Katapusan nga application, padayon ta nga mabuhat og maayo. Bisan og walay makakita. Kaya ang bugtong rason nga nung mabuhat ta ug maayo, mao ang pagpahimuot nato sa Ginoo. Siya ang angay natong hatagan sa konsiderasyon. Dili ta magpasundayag sa atong kaayo diha sa kalibutan. Kay dili man ang kalibutan
mao'y mohukom kung matarong ba o dili ang atong kinabuhi. Kung ang kalibutan na ganimingon nga, you're doing good, peligro na. Kay you are doing good in the standard of the world. Worldly standards. Pakpakan ka sa kalibutan. Wa na. Mawala na ka sa imuhang tinuod nga panulungan nga mao ang langit. Pero ang kalibutan gani, dili mo pakpak nimo, ang kalibutan gani, lisod-lisuron ka, kana. You are on the right track. Kung ang Ginoo maora ang nag-abiba nimo, you are on the right track. Remember, ang dalan padulong sa langit, sigbit. Dili sayon, puno sa kalisod, puno sa daghang pagsulay, puno sa mga pagbiay-biay. Lisod ang pagbarug diha sa kamatuoran. Daghan ang dimuangay. Kay gusto rang magpabilin sa bakat nga gitanyag sa kalibutan. Ang atong challenge nining adlaw mga igsoon. Ampo ta nining adlaw ngayo ta og kalig-on sa Ginoo aron magpabilin tang matinud-anon hangtod gyud sa katapusan sa atong kinabuhi. Mangayo ta sa grasya sa Ginoo nga unta saligan ta niya nining gamay natong kinabuhi. Nga unta kining atong gamay nga kinabuhi mahimo niyang kahimutan. Ug nga kun kasaligan ta nining gagmay natong mga kinabuhi, basin pa sa iyahang kaluoy, kita usab saligan niya sa dako nga ganti sa kinabuhing walay katapusan. Dining adlaw, padayon ta magbuhat sa mga buhat sa kaluoy, buhat sa gugma, buhat sa pag-alagad. Magpaubos, mopasaylo, motabang, modasig sa uban natong mga isig katao nga naglisod usab sa ilang panaw sa pagtuo. Basin pa, kita'y makatabang nga sila usab maduol ngadto sa pultahan sa langit ug dili sila mahilayo. Reflection question nato nining adlaw. Naningkamot ba ta? Naningkamot ba ka? Nga makasulod sa sigpit nga pultahan, pinaagi sa pagtuo ug buhat. Nagkuyog ba ang imong pagtuo ug binuhatan? O lahi ang imong pagtuo, lahi sad ang imong binuhatan? Andam ka bang mobiya sa garbo, kasuko, kalisod, kayugot? Andam ka bang mobiya sa daan imong kinabuhi aron maduol sa Ginoo ug aron makasulod sa sigpit nga pultahan sa langit? Kining maong mga pangutana ato kining pamalandungan ining adlaw mga igsoon. Pangayoon ta ang grasya sa Ginoo nga unta maoy kanunay maghatag natong kusog kay ang tanan natong mga paningkamot kawang kung wala siya diha sa atong kiliran. Apan anaa man siya, di man gyud malalis, naguban man siya kanato, ang ato lang nga mosangpit ta kaniya, kanunay tang mangayo sa iyang giya, ug nga ato siyang pasudlon sa atong kinabuhi. Atong paminawon ang iyang mga pulong, ato siyang pamalandungan ug ikinabuhi. Atong takupan kining atong mubo nga pamalandong pinagi sa usa ka closing prayer. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Hesus, salamat sa imong mga pulong nga nagdasig kanamo nining adlaw nga maningkamot aron makasulod sa sigpit nga pultahan padulong sa langit. Pasaylua kami kung usahay dali ra kami mapulan ug mawala sa dalan. Pasaylua kami sa panahon nga kami natintal sa kalibutan. Liguna kami sa pagtuo ug hatagi kami og kasing-kasing nga mapainumsanon ug matinud-anon. Tabangi kami nga malipay sa among mga paningkamot kay kahibalo kami nga ang among tumong mauman ang imong gingharian. Kining tanan among gipangamuyo, gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sala sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa di pa ko manamilit, akong i-greet ang ato ang mga naglantaw nato nining adlaw, no? So, si Ma Miriam sa Sirabulyones, mayong buntag ni mo, Ma Miriam. Salamat sa imong paglantaw. God bless you and your family. Ni Ma'am Renilda Baluka, good morning ni mo, Ma'am Ren. Salamat jud kayo sa imong kanunay nga pagsunod ning ato ang programa Lamdag sa Buntag sa imong kamang gihatagon. Salamat kaayo. God bless you and your family.
Ni Ma'am Elenita Kutas. Maayong buntag nimo Ma'am Elenita. Good morning sa imong pamilya usab. God bless you and your family. Ni Ma'am Annalyn Autentico. Maayong buntag Ma'am Ann. Ni Sir John ug sa inyong mga anak. Good morning ninyo diha. I hope nakapamahaw na. God bless you and your family. Og sa akong kapikas nga naghilog yun ako kay nagtanaw sab niya tong live sa akong minahal nga kapikas Maribek Macuahor Manchuelos. Good morning nimo akong pinanggang asawa. Salamat dahil sa imong suporta. Sa ako sang mga anak ni Matit, ni Janluc, ni Mikael, Rafael, ni Gabriel ug ni Maria Elizabeth. Good morning kaninong tanan mga pinalangga. Sa tanan akong mga igsuon nga naa sa Daguhoy, si Farah, kauban sa iyang bana nga si Mings. Good morning ninyong duha. Kauban sa akong mama, Mama Delfa. Good morning and God bless you. Sa akong usa ka igsuon nga tuwa sa US of A ni Janet ug kauban siyang bana nga si Eric. Good morning dihaning. God bless you and your family. Sa akong usa ka manghod nga tuwa ni abot na pod sa New Zealand nining adlaw ni Charlotte. Musta diha long? Apas na niya ako nimo diha sa New Zealand. God bless you. Regards ko ni Dave. Sa akong sa kaigsuon na sa Manila si Al, kauban ni Ading ug sa iyahang mga anak. Good morning ninyo diha. God bless you. Sa akong mother-in-law si Mama Feli Macua diri sa Bien Unido, kauban siyang mga anak nga si Manoy Floro, si Manoy Jovi, si Ate Nika, o sa mga igsoon usab ni MM nga nadi sa gawas si Emily, si Rebecca o si Ayan nga to sa Denmark o sa tong dapita basta sa Europe na sa tulo. Good morning. Ni Day Arlene Maghamil. Good morning Day. God bless you. Salamat sa pagtanaw. Regards ko sa mga taga San Miguel, Daguhoy. Sa tanang mga nagdantaw na to, katong dili makakita nining live na araman ni diri no. So salamat kayo sa inyong makanunayon nga paglantaw sa atong mga teachers nga kaila sa former stations nako dito sa Tabuan National High School, Carmen Katipunan National High School, Daguhoy National High School, sa Ubay National Science High School, dito sa may President Carlos P. Garcia Tecbo, o sa Tagum Sur National High School. Teachers o mga non-teaching staff nga ako mga kaila, mga kaubanan sa Family and Life Ministry sa parokya ni Sino Santo Niño o sa Commission on Family and Life sa Diocese of Talibon. Kaninong tanan nga nagalantaw ni ini, salamat kayo. O kunta kitang tanan makasulod sa sigpit nga pultahan sa langit. So mingon na lang ko, maningkamot ta nga makasulod sa sigpit nga pultahan padulong sa langit. Kay ang kaluwasan usa ka gasa sa Ginoo. Apan kini kinahanglan natong tubagon sa pagtuo ug diha sa atong mga pagpaningkamot sa kinabuhi. Kini ang inyong isuon, Mad Mike Manchuelos, magaingon, padayon ta sa pagpuyo diha sa kahayag, paglakaw diha sa kamatuoran, ug maningkamot uban sa gugma sa Ginoo aron makasulod ta sa sigpit nga pultahan sa langit. Kita-kita ta og mga adlaw sa sunod nga episode sa Lamdag sa Buntag. Ayaw kalimot og share, bilin sad og mga comments unya bilin sad mga reactions no. Sa mga wala pa nag-follow nining ato ang page, palihog sad kog follow ninyo para dagan-daghan sa dato mga followers diring dapita no. So salamat kayo sa inyong paglantaw. God bless you and your families.
Bye-bye.